Okay, ang buntag ning Hulyo sa 9 magigsuna no. 2026 magigsuna. Kanina po ta sa akong pistong gamay. Ah, magistorya na po ta. Puol na po tan-aw na siya luto ug sudan nga ordinaryo ba. Mari na po ta sa mointra na po ta rihang pamulitika o hitabo karon panahon na igsuuna no. Di man tayo magbarait, bulok-bulok man ta pero maayo ning bulok. Paminawon kay mo na basihan nga siyang bulok nakasabot makaigsunan di ba. Di tanan bright po nga opinion atong paminawon ani apoy mga bulok-bulok aron mahibaw ta nga bisan unsa ka bulok sa tao nakahibaw o unsa nang ilang ipanghisgutan o unsa na nahitabo sa Pilipinas karon makaigsunan di ba. Ay nga na ra. Okay, kini ako base sa kuan kanang hitabo no o kaning panghitabo gyud sa kuan mapahimos lang nato ni social media labon makatingog pa ta na pod makita pod sa ubang katawhan sa tibuok kalibutan og mahimo man o mapasapasa man galing ning istoryaha og insay gusto maminaw ining ako ang mga istorya ginagmay nga ipinubre o binulok. Kaya po ningon tingaling bulok basta kay mao ako nasabtan. Okay, magigsunan. Okay, di ba nga impeachment no? Alita sa impeachment magigsunan, maapil-apil po tag ginagmay ba kay naaman ta sa kalibutan ug naaman ta sa Pilipinas magigsunan, di ba? Okay, kaning impeachment ba? Nakaminos na yun ning mga tawhana kaning 12 ka mga kuan sa tawag og senator judges nato no na in pabor sila atong ilang gilabanan ba ano kay di sila magminaw o maganinaw sa katauhan nga perti nag yung paita ang kahimtang ron kanang kawat kanang malita-malita nya kanang Sara Duterte nga ilang gipasangil nga confidential fund way kamatuoran o maingon tang hanap pa sa alkitran. Bitaw ilang basihan ang katawhan o asa pabor makaigsunan di ba bisan pa sila mag-unsa anang ilang impeachment mo prosper na sila kay naama sila lusi ka mga senadores mo prosper mo lampo sila pinubre lang ning hunahuna no sa binulok na lang di lang ta magbase og smart o kinsa kinabrightan sa Pilipinas ang analyze ultimong bulok makasabot prosper sila na ang dosi maunsa man katawhan nga naa man pabor ni Sara Duterte naa man pabor sa mga Duterte nga mahimong presidente pohon gilauman sa mga katawhan ining ato ang nasod nga Pilipinhon okay di ba tinuod na tan-awan ninyo di mo kapaminaw ang katawhan anang social media bisan asa adto sa mga kilid-kilid o mga palingki-palingki o unsa pa diha mga naa sa social media ang issue nga unsa absorbe rating ni Sara pertinang taasa nya ikumpara sa ilang pangusgan ron nga mao ilang palingkuron perting hinaya ang negative pa ang performance negative pa ang ihang kuan rating ng zona nya kana may padagon og mudaog ato lang naon og padag-o na no mudaog ng ilang impeachment maunsa ka ang Pilipinas ang mga katawhan mo alsa ang mga katawhan mo kay basihan ang mga katawhan mo alsa gubot pa sa lukot ng kalibutan sa Pilipinas no di kay ingo Pilipinas ay mga suko adtong mga ubang nasod nga tuang mga Pilipino ug apil pa ang mga ubang nasod mo laban sa mga taong gidaog-daog mga lisunan di ba naanara sayo na sabton nga ano magipamugos mo nila lang klaro naman ang ilang anomalya okay binubre na ni istoryaha pero ambot lang og nabay mo angay ani nga akong pasupot ninyo bahala na basta kay pagawas ko sa akong gibati mga isuna ni atong pagkatawo ni mintas naapatay higayon nga mo sulti o makita pa sa nga atong kaligot-got ba nga makita pa social media higayon na nato kamo pod mga kauban na kamo mga katawhan diya nga nasa inyo namoy cellphone ipadayag po ninyo tagaan po ninyo kalangan o higayon nga madungog ang inyong
sentimento mga kaigsunan, di ba? Ug daghang salamat maura na. Mubo ra di na patason kadang sayop. Kasi masipya tag istorya dili ba tayo expert nga smart nga pagkatao nga apo igo-igo ba ni atong kahibaw. Kadang salamat na yung adlaw tanan. Bye.